Uy! Naay naghaling. Pastilan. Pastilan. Dakpunon. Naisakyanan nga dalagdaob. Pagkahumot sa aso. Good day mga sir, mga ma, mga idol. Natakaroon diri sa loyong bahin sa may Cebu City Hall. Natay tuyo diri. Kanya naghuta sa tong kauban while waiting. Naadita diri nakit Andrea dako kayo kani. So, mao din na ang Puso Village. So, katong mga nangitag trip diha. Lechon tabay. Sotokil tabay. Dapat diri oh. Barbecue tabay. Diba? So, wapo ko kasuway da pero siguro kung trip nimo, food trip, lechon, sotokil, barbecue. So, kining Puso Village siguro murag lami siguro diri isuro din napita. Nara namutang diri sa loyo sa may bahin sa Cebu City Hall. Og sa dihang samtang ga-parking ta diri bahin natin nakitaan. Charan! 1.5 na bay. Oh no! Pagkaswerteng nila lang. So sa mga naisakyanan nga moari diri mosuro labi na diri sa Cebu City o kini mga lugar ayog kumpiyansa mga bay, mga sir, mga idol, mga ma'am. Kay kana uso kay diri ang clamping. So mao na. Mag-amping ta. Kay kana 1.5 na. Kasuway sa taon ko na. Ay nindot yang kuan chapel na akong image ni Senyor Santo Niño. So nahimutang lang na diri sa may loyong bahin sa Cebu City Hall. Uy, niabot na to the rescue si sir. Alright, congratulations! Nabayra na siguro ang 1.5. So amping-amping ta mga sir, mga ma, mga idol. Kay uso kayo ang clamping diri sa Cebu City. So, nabayra na gini kay gikuha na ni sir ang clamp. Alright. So once again, nanukad kita diri sa may loyong bahin sa City Hall, Cebu City Hall. Diri sa may dapit sa may Puso Village. Kining mga ubos nga alagad sa kahanginan. Peace yo. Uy! Naay naghaling. Pastilan. Pastilan. Dakpunon. Naisakyanan nga dalagdaob. Pagkahumot sa aso. Good day mga sir, mga ma, mga idol. Natakaroon diri sa loyong bahin sa may Cebu City Hall. Natay tuyo diri. Kanya naghuta sa tong kauban while waiting. Naadita diri nakit Andrea dako kayo kani. So, mao din na ang Puso Village. So, katong mga nangitag trip diha. Lechon tabay. Sotokil tabay. Dapat diri oh.